Hello mga higala. So naana po tayo pangutana no kung anong nubo kuno ang egg production kung tingtugnaw or tinguwan. So tungod ani nga mga rason. Una, bugnaw nga temperatura. Ang RTL chickens na ginahanglan og husto nga kainit aron magpabilin ang ilang lawas sa maayong kondisyon. Sa bugnaw nga panahon, mas daghan ang ilang energy nga ginagamit para magpainit sa ilang lawas imbis gamiton para sa egg production. Ang mubong temperatura usab makapahinay sa ilang reproductive hormones hinungdan sa paggamay sa production sa itlog. Ikaduha, kakulangan sa kahayag sa adlaw. Ang mga RTL chickens na ginahanglan og 14 to 16 hours aron magpadayon ang ilang normal nga pagpangitlog. Sa tingulan, madulom ang panahon ug monubo ang kahayag sa adlaw nga mao'y makaapekto sa ilang hormone nga melatonin or prolactin. So hinungdan nga mumubo ang ilahang egg production. Ang ikatulo, ang stress tungod sa ulan o kaumbog or kabasa. Ang kabugnaw, basa nga palibot o ang kaumbog magpahinay sa ilang gana sa pagkaon, magpadali sa ilang kakapoy. Kung ang ilang nesting area mabasa or dili komportable, mahimong muhunong ang ilahang egg production tungod sa stress.